Pipila ka mga polisiya nga ipatuman sa mga sementeryo sa Cagayan de Oro City karong kalag-kalag plastar na. Mga sementeryo abli gikan alas 6 sa buntag hangtod sa alas 10 sa gabi. Samtang redevelopment sa ubos nga bahin sa City Memorial Park ana sa sobra 80%. Ani ang report ni Cyril Chavez. Pinasikat sa Executive Order Number 0415-2025 nagipagawa si Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy, hingpit na ang mga polisiya nga ipatuman sa umaabot nga kalag-kalag sa syudad karong tuiga. Subay sa kamanduan, abli ang mga sementeryo mapribado o pampubliko gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 10 sa gabi. Sugod Oktubre 31 hangtod Nobyembre 2 ning tuiga. Samtang ubay-ubay gyapon ang mga gibawal nga ipasulod sa mga sementeryo sama sa mga ilimnong makahubog, hait nga hinagiban, sound system sa speakers, lakip na mga sigarilyo o vape, gibawal sab. Bawal sab ang pag-overnight sa mga menteryo sa pribado o pampubliko. Sa Cagayan de Oro City Memorial Park sa Barangay Kamaman-an, gibawal sab ang pagdala sa mga lighter o posporo. Sanglit aduna sila gitagana nga lugar kung asa gitugutan ang pagdagkot og kandila. Andam na pud tay team ana nga magbutang para in kaso og walay siga ang candle stand, naray makapadagkot. Sugod Nobyembre 1 sab, sirad-an na ang dalan pasulod sa City Memorial Park og wala na sakyanan nga makasulod. Gawas lang kung residente sa lugar. Magmuntar matod pa ang RTA og entrada aron maplastar ang dagan sa trapiko o mga taong gusto mosulod sa menteryo. Namang gihapon to'y libre sakay last year. So same lang gihapon ng polisiya sir nga. By 1 ug 2 naatay libre sakay para sa katong mga dumuduaw. Samtang gibutyag sab sa LGU nga ana-ana sa 88.08% ang completion sa redevelopment sa ubos nga bahin sa City Memorial Park. O galing matapos na ang redevelopment sa ubos og entrada nga bahin sa Memorial Park, sugdan sab ang ubang bahin sa pag-develop. Cyril Chavez, 1 Mindanao.